Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga tagaming Lenelia, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Aljon. Ha? Mag-propose ka kanila? O bay, Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. salamat bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw o pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljun. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat ma. O niya, Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sinaa. Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang kong nga hatagan kag buwak. Di masagd kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga special ka para nako. Oh, thank you, babe. Lia, Hey, babe. Ano niluhod ka? babe. Pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhian ka. Unta musugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes, syempre! Dugay na ko na paabot ani higayon na. Yes, Aljon. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaada ko. Di ka gyud magmahay. I love you. I love you too. Thank you. Thank you. wa pagid mo mabdos si Leia, nak. Wa pa man gyud ma. Murag lisod man mo mabdos Lia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kun wa mo'y liwat, no? Pero di gyapon may muhunong ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh ma, Negative. mao ba day? Sige lang day. Maabot ra lagi siya nato. May kapoy naman kong paabot. Tansawan man na ito pagtawag ko sa kapamilya, anak ko, watay anak. Day, ayaw ko pagsulti ana. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na ni mo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gud ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan gud gihapon ta bisag mga daptag bata. Oo, dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, dong. Grabe na magugo ka dili. Mauna ko na ako nga mag-PT. Og niya, positive yun. Yes! Salamat Ginoo. Salamat taon Ginoo. So, dili na lang mumudayon og pangadap. Di na lang ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gid ako sa imong naho nga malipayon kaayo ka. Lagi ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa Ginoo ani. Nga hatagan man niya og liwat si Lia. Og niya, nahitabo na gyud. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat ma.
Day? Awa, gwapa juga guys, Inday. Nailiwat kayo ni mo. Ni anakit siya tong. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton gyud ako ang tanan para ninyo. Salamat tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi ma. Pero abi ni mo ma. Ma-amaze kay kus banding aning amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod bin Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papa's girl din ning bataa. Oh, siyempre. Pinanggagog kayo ng papa kinibibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya ma. Nak, ayaw gi-spoil og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige ma. Kano sama na? Kay masin madaog, madarag under time na ko ba? O baka, uy, ako maning igsuon. Hello? Nay, Oh, sa kung kuha na ako nung daan si Kura sa inyo. Aron, sakay na lang siya sa sakyanan pa daw sa resort sa atong kaliguan niya. pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya miniliya. Magmotor rami. Sige nay, tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Ay, salamat. Nahuman kita ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil miniliya sa family outing na mo. Oh. Uy, si Lia. Hello? John, si Inday. Nabigyan sa mong tubon. Unsa? Dili! Asa sila karon? Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Anak ko! Cora! Anak! Manoy, sorry sa kita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy. And ayan guys, handungan ninyo na ang part 45 sa Ikaw ang gamot, ako ang punuan. Natandog ang samad guys, kasakit. Whew. Samad ko guys, na-infected siya. But makatinaw naman yung tagtambal niya. I'm not feeling well karon guys, tungod ani akong samad o nga na-infected siya no. Kuan man ni siya samad ni. Kuan lang ba kaya na sa lata ni siya guys pag abay na ako. Bingamay lang ni siya and then na-infected. Munang nidako siya, then katol niya ko bag. Nakapa-check up na ko ni ganina guys, so resitahan na siya.
Munang dili yun magkumpiyansa no, bisag gamay ra nga samad guys, bisag wala ka dugo. Pero kung ma-infected siya, dako gyud na. Katol siya guys. Anyway, balik ta sa drama. Asa na bata ato guys, unsa naman ang last part ato. Sa mga nagsubaybay ani no, thank you so much. Allah na bay sumpay. Sige ato. Guys, walay mahal kong kaaway. Ako kaway ang ikaw ang gamot, ako ang punuan, wala. So, dito na lang ta guys sa Digong Kanto Boy. I hope dili ni karon guys no ang finale. Para naapay next week. Kay mura ba na itong pinakhali nung deri nga drama. Kilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon. Dito na ta. Aron mahilayo sa mahutong. Wala po. Wala. Sinsya na guys, kaya wala tayo upload karon no sa Digong Kanto Boy. Wala. Duha ka drama ang wala karon guys. Kilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon. Aron mahilayo ang palibot. Sa naglok ito. Kilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon. Wala gyud siya guys. Inyong tita Winnie Cordero, always at your service. Guys, walay mahal kong kaaway og Digong Kanto Boy karong adlaw guys. Nagkuan dagdaot ang ilang system guys sa atong source na. Ug wala tay mahimo kay syempre dependent lang ta nila. Okay rag na ata sa dool guys no, na ako sa dool. Para mapaminawa nato ba pinagi sa dial sa radyo. Pero layo pa ya. Wala man ko sa Davao guys, naman ko sa Agusan del Norte. Mo nang wa gyud tay mahimuan. But I think akong buhaton ron guys magpalit sa kukuan. Manang ko ninyo guys magpalit sa kuog. Bitawag ani para sa sangat yung tabon. Tabon para sa samad guys, para dili makuha. Baned. Palit tag baned. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe what happened. Hindi pa tarag banid. Ay, sige. Lalay banid sa atong suki. So ang hita guys sa uban basi na iban idri. Ambre pabagaran eh. Pahit kong ban-aid. Gusto niyo mo parat kay kong asin? Palitarag ban-aid. Tagpila. Ha?
Duhara. Ayan, nakapalit ng tagbanid guys. Para sa akong samad. Oh, thinking about your younger years. We were young and wild and free. Ah. Pila ka silik? Wala. Isa ra dai ka silik. Wala nang may ice. Na. Ayun lang. Diyos lang este. Ya. Pastor ra yung kanto nga. Ya ba kung sa kabot. Ganda yung wala siya ano. Ano ti Castor to nga, pila man mo kwarta? Namubay ko sa imong utang ng 30 ko. Good. Og isa ka balot. Magkuha sa. Ayan lang. Dili na lang. Ayan. 3619 40 25 150 og 30 to 45. Ikaw buwag ra mo sabay laki ya. Laki mo ko. Wala na ko din ko. Ikaw. So ayan, may nalang halinan ta guys. Gamay. Taod-taod no, nahalinan tag ilim nun guys. Minus kay arong palit sa inom guys, kay murag. Talisod ang mga tao. Siyempre ang inom dili may gina-basic needs nato no, ano. May nga ang palit. Anyway, katugon ako kayo guys, but kinahanglan mo na tanong mag-upload. Kay gamay ra tag content karon guys. Kabibo man ay dito sa kuan bibo kaayo guys dito sa lungsod kay araw manggod nila ron. Araw karon guys sa Tubay. Nagpaliga sila.
kabibo. Pero balo mo guys, doon ay nahitabo nga linog no diri sa among probinsya guys. Kuan siya 3.5 magnitude. Magnitude guys from Philbox. So kuyaw na kayong panahon ron guys no. Linog, sunog, buto sa bulkan, bagyo. Kulbaan ko guys kay kaya kini magano kong balaywik kaayo ni guys. Walay igong pundasyon no. Ano unta dili ko nga linog may tabo. Dako kayong problema guys no pag gidain yung balay. Idol, operasyon na kita tong trend diri sa Cebu. Nindot kayo, lantawa nin. So tingala mo guys natay upload karon no sa handumanan tungod kay daghay ko lang wala tay ikaw ang gamot no og tigong kanto boys mo nang I'm feeling sad yun guys no kay mabaya ni ang atong pinakasaligan do no nga drama diri but wala tay mahimo kay nagdependent raman ta sa atong source code. Sayang no. Pero ang mga nagsubaybay pud ani guys no sa ilang kuan station kuan pud madismaya pud kay wala may sumpay. Dili mangud siya everyday. Na to na masabtan guys kay dili man gud drama ra ilang priority no. Mas importante man gud pud ang mga public affairs program no. Ilabi na karon guys nga daghang kayong mga nanghitabo no sa palibot. Sama sa linog, bagyo, buto sa bulkan ug sunog pud no. Muna nagsunod-sunod yun guys ng mga trahedya. Munang grabe. Doble amping lang yun ani guys no. Extra careful yun sa atong mga pangbuhat. Para malikay ta sa disgrasya. Og mag-upload po ta guys no atong i-check diri be natay upload guys pasultihon guys og kuan soliran no kay taon po ta walay upload ani. So mano to guys, thank you so much. Wala tayong nahatag nga reaction no kung kinsa ang sender karong adlaw.